man nga doon naman po'y kalaglagan nga nahitabo kaniadto nga pinaagi sa ulan nga kalayo gikan sa langit ngadto sa Sodoma ug Gomora. Unsay nahitabo? Sa wala pa paulan ni mga higala, ang Sodoma ug Gomora si Lot maigsoon giadtuan sa mga anghel sa Dios, gibitad sa mga anghel, gipalayo sa Sodoma, ayha maigsoon bugsangi og ulan nga kalayo ang Sodoma ug Gomora. Sa samang kahimtang mga higala, ikaw ug ako nga nakadawat ni Kristo before si Kristo mga igsoon iyang bundakan sa makalilisa nga silot kining kalibutan karon na atong gipuy-an. Unang buhaton niya, ikaw ug ako nga nakadawat kay Kristo, iya tang kuhaon. Mo nang nai-rapture. No. Raptureon ta niya, kuhaon ta niya, paikyason ta niya. Mo bitaw na nga makita nato mga igsoon na sa verse number dili pud ta mga igsoon sa Luke, no? Chapter 21 verse number 26 mapudo. Isa ta ha. 26 o 36 ba ni? Dili ta mag-igsoon sa kuan. So, iyang gipahayag usab diri maigsoon nga ingon niya diyo sa verse number 36. Ingon diya si Jesus Christ gisulti ani. Luke chapter 21 verse number 36. Watch ye therefore and pray always. Tanawa, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Unsa ko na mahigala? Busa pagbantay o pagampo sa kanunay aron nga kamo pagaisipon nga tako sa pag-iskapo o kapag escape sa pag-ikyas sa tanan ni ining mga butanga nga moabot og sa pagbarog sa atubangan sa anak sa Dios, sa anak sa tao. Sumuni mga higala atong gibuhat. Nga kinahanglan nga atong ikapikita kanang giingon sa Ginoo, watch and pray always. Watch ye therefore and pray always, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Mahimo tang takos. So mga higala, taas-taas na matong oras, ato ni mga higala usab karon nga tapuson pinaagi sa mga pagampo. Ang ato lang diri mga higala mao ni ha. Dawata si Kristo Jesus, ang kuna si Kristo Jesus ug human ana alagara siya sa insaktong maigsuon nga pag-alagad ug maglakaw ka kanunay diha kaniya. Ato ni maigsuon nga tapuson pinaagi sa mga pagampo. Amahan mo nga langiton, salamat nga nining orasa nakahimo ako Ginoo pag-live, pag-share sa imong pulong dinhi sa YouTube. Itugot o Dios nga kini Ginoo adunay mga tawo nga masarap niini, masagap niini ug makabaton og tinuod o Dios nga pagsabot ug kabubuton subay sa imuhang mga lakang. Itugot o Ginoo nga sama kang Lot, sama kang Adan, sama kang Noe. Makaikyas gyud Ginoo kay mao na imong gisaad. Sa dili pa mo anhi Ginoo ang manlulutos nga si Antikristo, unahon gyud mi nimo kuha ug papuy-on mi diha nimo sa imuhang gingharian. Salamat sa imong kaluoy, ikaw mobalik sa kalibutan, dili madugay ug imong ipahamtang ang makalilisa nga silot niini. Sa karon nga panahon, taliwala Ginoo sa among nasinati karon, adunay daghan kaayong mga malinglahong mga butang nga makapaikag sa among atensyon ug makapawala sa among pagsabot ug konsentrasyon sa pagnunot sa imong kabubuton. Apan tabangi kami nga mapokus ang among panghuna-huna diha kanimo o Dios. Tabangi kami o Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Higalaw na tayo oras kini na sa inyong higalaw alagad sa Ginoo Pastor Elizar Ramis magapanamilit. Daghang salamat og maayong dapit sa kadlawon o sa numero orasa. Alauna diri sa akong orasan mga higala is alauna 20. Kinatataman og daghang salamat.